Mga igsoon, ato lang butang agamay pamalandong. Una, giawhag man kita ni Hesus nga mosunod niya. Nakita nato nga grabe gid ang iyang gugma sa tao. Natong mga tao, bisan sa mga tao nga nagbudhi o nagpatay niya. Grabe gyud ang iyang gugma. Mao ni ang gugma nga gusto sa Ginoo nga ato sang puy-an sa atong kinabuhi. Kanabang musugot ag budhian pero dili ta mubudhi sa atong isig katao, mahigugma lang gyapon ta sa mga mabudhion. Sige, lingay mong tupad. Ing nasugot kag budhian, ana, kanang wa mulingi, mga hudas na. Sugot. Nya nganong nisugot man si Hesus, tungod kay nasayod siya nga ang iyang kasakit o ang iyang kamatayon maoy mahimong kaluwasan sa tanang tao nga makasasala. Pambayad ba? Pangbayad sa sala. Hangtod karon ang kasakit o ang kamatayon sa usa ka buutan nga tao makabayad gid na og sala. Nasakitan ba mo sa sige ninyong palit og slots? Wala pa? Pasabot, kuwang pa ang inyong gipalit. Palit mo maayo kay hangtod yun masakitan mo sa inyong pagpalit kana makaluwas na. Kay dako-dako gitag bayrono na sa atong kumbinto niya wa patay kwartang igo-igo, no? Sige, atong tan-awon sa makadiyot ang update sa atong kumbinto aron makita ninyo ang resulta sa atong pag-antos o pagpasakit para sa simbahan. Kanang elevator murag kay dugay pa na siyang mabutang kay narungonon pang pundasyon. Ibuhat na niya ang atong canopy. Na si San Vicente ni sugod nagtungtong.
Wala pa siya ulo, no? Lawas ay makita. Salamat kayo. Muna'y resulta sa mga pag-antos, naghihimo sa ato mga namalit og slots o sa ato mga panday, ato mga architects, engineers, nag-anto sila adlaw o gabi mo nang nahinay-hinay o kapurma ang nindot nga kumbento. Niya ang ato sang mga balay nga gipanghimo sa sitio naa na sad tay nabuhat nga laing 4 ka balay. So sa Isintay City na kabalay ang atong nahuman. Gusto mo mutan-aw sa balay? Niambit sa tas ilang pag-antos. Itong tanahon. Mo na ika sa Isintay 4 before niya ang after murag di man na balay, murag bungbong. Pero agi sentro magodog picture. Ika sa Isintay 5 mausa na siya ang before niya ang after mao na siya balay na gyud now. Ika sa Isintay 6 mausa na ang before niya ang after mao na siya. Indot na kay sa tanawon. Ang ika 67 mao na siya ang before niya ang after. Murag kapilyang bagong gitukod, no? Cross na laiko. Pero okay kayo. Ito, mapuy-an na gito nila. 67 na kabalay ang atong nahimo sa sitio. O, pagpagyapon. Sana nag-antos na doon nagyoy maluwas. Muna, di ta mahadlok sa pag-antos. Kay dunay kaluwasan nga mosunod ni ana, dunay malipay. Si Hesus, ang grabe niyang pag-antos, ang iyang yung giluwas, ang tibuok katawhan. Hangtod na gini sa katapusan sa kalibutan. Lingiyay mong tupad. Ing nakaamgo nako. Sige. Sunod mo nako, ing nakaamgo nako. Sugod karon mag-antos ko para nimo. Ayun na. Nganong wa man mo nang lingi? Aron maluwas, antosa, kamong mga bana, antosa inyong asawa, luwas kina. Mga asawa, antosa sa inyong bana, maluwas kina. Kamusang mga ginikanan, antosa, ang inyong mga anak, maluwas kina. Kamusang mga anak, antos mo para sa inyong ginikanan, maluwas kina. Yung mag-inantusay na tanan, mga government officials, mag-antos para sa katawhan, maluwas ta. Di ta mga matay, aning gubat, aning kagutom, o mga grabing mga katalagman na man-made sa maanang mga flash floods, mga landslides na hinungdan sa mga illegal nga logging, illegal nga quarrying o bati nga paghimo sa ato mga drainages kay tungod wa maghigugmaay. Karon maghigugmaay na ta para maluwas.